Business MPC Mindanao Broadcasting Channel. Hi, I'm Marco Alcaraz and I'm inviting everyone to watch MBC Mindanao Broadcast Channel. Ako po si Matt Evans, inaanyahan ko po kayo manood ng MBC Mindanao Broadcasting Channel. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manunood. Sa tuyo nga matinawan ang matakusa diha sa naganiyang hiliskutanan, usa na hulma kini nga programa. Punto sa katawhan. Dinhin yung masayran ang mga kasayuran kalambot sa kinabuhi, paginabuhi, politika, negosyo, o naganiyang kasinatian nga malampigit sa matakusa. Kini ang Punto sa katawhan. O karon ania ang inyong alagad. Sa tuyo nga matinawan ang matakusa diha sa naganiyang hiliskutanan, usa na hulma kini nga programa. Punto sa katawhan. Dinhin yung masayran ang mga kasayuran kalambot sa kinabuhi, paginabuhi, politika, negosyo, o naganiyang kasinatian nga malampigit sa matakusa. Kini ang Punto sa katawhan. O karon ania ang inyong alagad. Mindanao Visayas, kumusta kanyang tanan? Sa ngalan sa Bukpar sa MBC, Mindanao Broadcasting Channel. Ako si Tata Rojas, ninasob kita sa lain nga hugna sa itong programa, Punto sa Katawhan. Ito na kalabay ngayon, ito na kauban si Attorney June Fernandez. And this time, siya usab atong makauban. Importante kayo ni, ilabi na sa hiliskutan ng legal in line sa pagkasikop sa dugay na kaayong gipangita nga si resigned board member Ardot Paruhinog o sa epekto sa iyang pagkasikop and then sa iyang kaso dito sa Taiwan o sa mga kaso niya din sa Pilipinas. Aron na ito ang mahisigutan kini at tumakauban si Attorney June Fernandez. Attorney, kumusta once again? Kumusta? Salamat ta nga nag-anhi ka. Sa magkausap pa, magkatimbol ta sa itong mga yanong una-una sa mga butang na may kalabutan ng lungsod. Yes. Importante, Attorney, bagot kayo ng utana, kasi may mga epekto sa pagkadakop kang board member Paruhinog, Ardot, dito sa Taiwan, sa iyong mga kaso din sa Pilipinas. Unas na lang ta, kining pagkadakop ni Ardot, muna usa ka dakong ehemplo nga. Ang kamot sa balaod, taas. Yes. Taas yun, no? So, bisag unsa ta ka may laki, unsa ta ka adunahan, mabot yung panahon kung maghimo tag dili maayo. Correct. Nga maabtan kita sa balaod. So, ang kabut sa balaod taas gyud. To anas Taiwan na dakpan siya. Dako ning epekto ta kay kini akong yano nga pangagpas ni no. Yes. Si Ardot daghan siya og masulti. Kung kinsa gyud ang mao na magid no kay imbestigahon mabot magitaan ang puntoha. Ang pangutana mag-isa, kinsay mga ilang bigit sa sindikato sa droga, sa krimen, mm-hmm. sa mga sindikato uban pa, yes. ang supak sa balaod. Ang pangutana mag-ini siya. Mm-hmm. So, una, ang atong kadakuan sa Philippine National Police, mangutana tingali, o kinsa may mga general ng inyo, yes. yung kanausana, no? Mm-hmm. So, kay kini, dugay na mag-ining isyo ang isgutan. Nadagkang mga general na na-involve, unya mauni, na ilang bigit, tiganig ko sa amin. So, mapangutan na gis Ardot ani. So, na-ay closure ang, na-ay tubag, no? Ang mga pangutana sa dugay ng panahon o kinsa ni silang tanan. And I think the president will be very interested to know this, no? Ikaduha, mapangutan na sa di siguro si board o si Councilor Ardot Paruhinog. Kung kinsa mga local officials nga nailang bigit sa sindikato din sa atong probinsya. I would say probinsya, kay dako naman ang influensya nilang Aldo o ni Ardot, di man lang kay sa Osamis. So may bawaan sad ni sa atong gobyerno kung kinsa ning atong mga local officials nga nahimo nilang kaanib, nahimo nilang kauban sa mga illegal activities din sa atong lalawigan. Sunod, din sa atong dakbayan. So, dako ni siya o kahigayunan ta nga mahatag sa gobyerno nga ang mga mutang, ang mga pangutana nga daghan kay sa unang panahon, matubag ni Ardot, kay buhi man siya. Dili si Aldong, kayo patay na mas Aldong. So, naapa siya.
matubag ni Ardot, tingali mo ni higayon nga atong gobyerno makakabot og solusyon, makakabot og closure ba sa daghan kay pangutana sa unang panahon og hangtod karon, kung kinsa ang ilang mga kauban sa sindikato dinhi sa atong dakbayan, sa lalawigan ug sa nasod. Sino pa ka attorney nga pinangin ni pagkarapot ni Ardot kadtong mga nagkadaiyang mga grupo-grupo nga giingon nilang sanga sa yes. Para yes. I think kung si Ardot mukooperal lang siya, and I think si Ardot mukooperal na siya para lang yun sa lungsod. This is the best opportunity for Ardot to help solve the problems in Osamis. Dako ni nga kahigayunan nga makahatag siya tampo aron malinaw completely ang atong dakbayan. Aron ang atong dakbayan malimpiyohan nato sa daghan kay mga butang nga nakapa lunod nato sa usaka inunta kadungganan nga wag hinungdan. So ug nagmahal si Ardot sa atong dakbayan, mutabang isa sa gobyerno nga iya na karong itugan kun kinsa ang mga tawo nga nahilambigit ining illegal nga mga aktibidad sa atong syudad. So munay the best para nako, the best contribution munay dakong tampo ni Ardot sa dakbayan sa Osamis kung iyang matabangan ang gobyerno paglimpyo sa dakbayan sa nagkadaiyang krimen. Bawa ba ni ka matawag na ito, attorney, nga sinudana ni sa mas lapad o mas naumpang ang investigasyon na himuon sa tinudanay nga pag-investigasyon? Yes, ito, yes. Ang tanaw na ko, kining si Ardot mo'y mahimong pabilo. Mo'y mahimong pabilo nga mudanag ang tanan nga angay na itong mahibawaan sa dakbayan nga masulbad no, ang atong gobyerno makita unsa ni kadako, kinsa ning mga nahilambigit ni ini, so that once and for all, malimpyo na to ang atong dakbayan. And I think, sa akong pagtuo, yan ang pagtuo, dili na iikaw ni Ardot. Itingali si Ardot, mahal man po niya ang atong dakbayan. So iyang ihatag ang saktong impormasyon, aron malimpyo ta. Kay hangtod, dili makakupot ang atong gobyerno sa mga impormasyon nga angay makuptan aron malimpyo ta. Dili na malimpyo yun completely. So, kini si Ardot, yabi ni siya. Yabi sa kamatuuran sa daghan kayong anomalya sa atong dakbayan. Tuloy statement di way, I'm just, last press ko ni Chief Espinido nga, iyan ang hangyo nga unta, ba, ang investigasyon ni himuon sa kong Ardot, dili may susama sa kang Kerwin Espinosa, nga, dili gid ma, wala nagka, wala ba nasumpay ang investigasyon sa local police o sa national police? Ang akong tanaw is, I think si Chief Espinido maningkamot ni siya nga mahimo niya ang insakto nga lakang aron makuha nato ang insakto nga impormasyon pinaagi ni Ardot. Kay kini mga impormasyon nga makuha ni Chief kang Ardot, kung mutabang lang yun si Ardot, dako kay ning instrumento aron malimpyo ang atong dakbayan sa usa ka paglimpyo nga kuan na ba? Dili na ba nga tagi-tagi? No? Dili na sektor-sektor tanan na ba? Nga makita nato ang tinuod nga hulagway sa atong dakbayan. Ug ako nagtuo ko ta nga si Ardot sa iyang pagkausamis noon mutabang na lang siya. Nga naman nin hitabo naman ni mao na naman ril. Wala naman sa ilang kapahingnan unya tan-aw nako si Ardot. Iya na lang ihatag ang saktong impormasyon para malimpyo na ta once and for all. Nga makasugod ta sa atong dakbayan sa usa ka pagsugod na limpyo na. Dili na iyon dakan patag kadudahan. Daghan pa man ta karon. Daghan pa man ta og mga inunta, mga kaigsuunan, mga sakop nila na nagtuo pag yun nga mabalik ilang gahong na manganti pagayin ng uban. Pero sige lang, tanaw na to. O, kanisipan, makapagawas mo sa katong mga Jimichan, mga Aylon, mga Artem, simple pa ka, magawas lang. Yes, yes. Ang tanaw na ko, ang makahangyo ali si Ardot, pero malimpyo na lang ta, surrender na lang mo, tubangon na to inyong kaso. Kaya mo mali ang lintuan na isa, ang atong kalisod sa dakbayan niya manggidri. Nakita naman nato nga ang solusyon ani nga undang mo na lang ng tanang anomalya sa atong dakbayan. Di ba? Atong kawat, ang atong tulis, ang atong droga, ang kidnapping, unsa pa ng uban. Nga ato na ning mapangita ang solusyon nga maundang nato ni. And ay sa akong pagtuo ta, yano nga pagtuo. Naapay nagpabilin nga gugma ni Ardot para sa dakbayan. Hinaot nga iyan ang ihatag, unsay angay ang ihatag ng impormasyon aron mahimong instrumento ng atong dakbayan malimpyo gyud mientras ni Apas Espinido.
ikaw, attorney, nakaila ka sa personal ni Ardot. Ang kana ang imong pagtuo base pa sa imong na-enhance. Yes, yes. Ako, nakaila man ko ini mga tawhana, suod man sa dinako. Nasayon ko nga, dili tingali ikaw ni Ardot ang tinuod ng impormasyon. Para lang malimpyo kay tagadinhi mas adot anak ko sa misnon masadya dinhi man siya natao unya dinhi pod ilang pamilya ug unsa may nang hitabo ini nga proseso dili man nila mablim ang gobyerno kay gobyerno man ang ilang gikontra. Now para nako mao na ni dako nga oportunidad dako nga higayon ni Ardot nga mabakwi niya ang iyang ngalan nga diay si Ardot bisan pa sa tanang akusasyon bato kaniya naa siya gihambin nga pagmahal sa syudad na iya nang ihatag ang tanang impormasyon kalabot sa sindikato sa Dakbayan. Aron malimpyo na ito ni. Kana iya mga sakop, eventually mo surrender lang unta. Aron linaw na ta. Dili na ta magsige ang ginukdanay. Kaya o magsige ta na ay mga waran. Ato nandakpon o manukol, may tabo na po, na nabuy kinabuhay makalas, mas may nang wa. Nga mo surrender na sila, aron mat- ato ni man ay tanan, na magbago ang usamis. Posible ka, doon ay mga ingingon ni mga ganina, local officials, doon ay mga dagkong negosyante yung ma-involve din sa probinsya? Wala ta kay balota. Kay sunod sa dugay yung panahon na naa si Aldong o silang Ardot, Nuba o sa ilang pamilya, ato naman yung nakita karon unsa yun ka dako di ay ang ilang partisipasyon sa illegal drugs, partisipasyon sa mga krimen. Kay di naman ni dili naman ni butang-butang, kay naa naman yung nangguha na ito ng ebidensya. Gani, nakadakop si Spinido. Pila to ka kilos, 15 ka kilos ba niya itong Disyembre. So, dako na nga timailan nga. Di nagyod na to, ikalimod ang kamatuuran nga mo ni atong sitwasyon. Now, kung doon na may ubang mga taong nilang bigit ni ini, ako nagtuo nga, dili ni ikaw ni Ardot, nga iyan na ni iprangka. Kay mag-unsa man ang atong paningkamot kung naapay mga butang nga ilang taguan. So, ang ako, laktod nga pagkasulti is hinaot nga si Ardot na apay nagpabili niyang gugmas Dakbayan nga di niya taguan ng impormasyon nga makahatag og tampo aron malinaw tas Dakbayan. O posibleng may ito muna, especially nga, nadakpan siya sa Taiwan. Oh. Wala yung makasayon-sayon sa pagbisita niya, restricted siya po yes. Sa bisita. And then, dili po na ikasinabot sa language barrier ba? Oo. Oh. Lisod ka ita. So, ang ilang ikaroon, gihugtan nga, iyan na lang kagalingon, mga king students ginoo. Yes. Ako ta, walay nakasiguro na to sa atong kinabuhi ta. Yes. Ang labawang makagahom, siyara ang nasayon. No? Ako, dili man kumuhusgar ni Ardot. Dili. Kay, watak hibaw kung unsa sa giandam sa Ginoo para kaniya. Yes. Hibaw ay baya na usa katulisan, na hilangit biya sa hinanali, sa ilang pulong na igon, ayaw kong kalinti Ginoo, kung tuwa ka na sa imong paraiso. Yes. Sa may tubag ni Jesus, karun, karun dayon, uban ka kanako sa paraiso. Muna yung mga butang akong gitamdan, nga dili na to sila usgahan. Si Ardo to atakay bao kung unsay planos Ginoo para niya. Ako, naghandog ko nga. Ang may tabo mao nga, mubati unta diya kaniya ang pagmahal sa lungsod. Nga di na niya ilimod ang mga butang, nga mo'y mahimong pabilo nga masulbad na to ang mga sindikatos Dakbayan. Yan na lang na itugan para atong malimpyo ni. Di ba? Mao na the best para nako. The best nga tampo nila sa atong Dakbayan. Kay di ba na ito mabasol ng mga tao nga nagbasol nila? Kaya sulod sa 30 anyos, nahimo magigdang dautan ka nga Dakbayan. Dungog na ito, wa magyod, grabe man. So, tingali mo ni usas bakwita. Wata kay bao nga ang Ginoo. Gihimo niya ni nga paagi. Aron si Ardot sa makausapa. Bisan tuod sa tanan nga akusasyon bato kanila. Makahatag siyang tampo para sa Dakbayan. Ta, wata ka siguro. Ang akong lantaw, inaot unta nga, makasalagba ko ani, nga akong lantaw ta, plano ni si Ginoo nga si Ardot, mahimong instrumento nga atong masulbad totally ang atong problema sa Dakbayan kung di niya ihikaw ang impormasyon. Aron ang tanan nga nilang bigit sa sindikato, ato nang makurehian. Attorney, as a lawyer, wala pa'y pamilya niya, biduol ni mo, nga mohando sa mga kaso din sa Pilipinas? And karon nga nadakpan siya dito sa Taiwan, wala ba yung marawag nag-legal opinion sa mahitabo niya? Wala man sa ta, no? Wala man sa tingali, di nila himo, di nila nila himo, kaya nakita man nila nga ako, ni voluntaryo bang ko sa mga kaso ni Chief Espinido nga wala ganit ay pro bono, no? Natang pabayad. So, tingali mo na usas butang nga, ang kay babag siguro nila, nga di lang sila muduol. No, but the thing is, simba ko mangayo sila nako mga una-una. Dili na ko na ihikaw ta. Yeah. Tingali dili ko mahimo nilang abogado pero
ug sa ilang pagtuo nga na ako'y matampo sa akong yano nga una-una aron magamit nilang instrumento sa mga lakang nga ilang himuon aron makatabang sila sa dakbayan. Andam ko anata. Andam ko ana. Kay kini pamilya, kaila man ato ni kayo. Andam ko ana. Di tingali, di na kinahanglan mag-abogado ko nila. Pero kung dunay mga higayon nga makadumdum sila nga kinahanglan sila og talambagan diri nako, kung nagtuo sila nga naa sila mapupo gikan ako. Andam ko sa kanunay nga akong ihatag, akong iyanong una-una, tampo kung unsay angayong himuon aron masulbad ang atong problema sa dakbayan. Attorney, sa mga pagsulisuri sa gawas, after nga na daghan kayong mga istudyo yes, sa yes. Gawas nga, pag dakop ni Pardot, medyo nalinaw na po lang ang una-una sa uban, kaya nadakpa na. Pag doon na po yung mga yan, nagtanaw po nga, di pa yung mga pipilan yung mga galamay. Pero yes. Doon na po yung istorya nga, mugawas na sila hinahinay o musurrender. No? Nakita mo na ito nga, adunay posibilidad yun ini ang mahitabo? Yes, ako ta, dako yun akong paglaom, anak, nga muna yung mahitabo. Nga gawikan aning naala si Ardot, naala si Eskamot sa atong gobyerno, ang iyontang mga sakop, maginahinay na. Aron, matabangan na ito ni, matabangan na ito ni. Karon bitaw, hibaw ka na, mga panahon karon nga okay. Na ay atong naala karon, hibaw ka na ito nga naade, ulay bayad nga kurente. Yes. Di ba? So, kinihinahinay. In his own time. Oh. Hinahinay nagkabukas. Ang ako anita is in his own time. Di lang tamang dali. Paagi ni Ginoo tanan. So mangguwa, hinahinay. Bila man tayo, naitabo. Oh, nahibawa na ito. Nga mauna ni gihimo sa itong mga kurente. Nga sige tagbayad aning systems loss. Nga naman din ang dako ang systems loss kay na naman din wala magbayad. No, so karoon, hinahinay na na siya. So this is part sa yes. Organization? Sa, yes. This is part. Oh yes. Part kini sa sindikato sa itong dakbayan. I hope walay labot ang mga taga-Muilisiana, no? Correct. Oh, I hope walay labot. Now, muna akong paglaumta nga lipay ko nga niabot yung panahon na nga gitagaag panahon si Ardot nga makatabang once sa ilang kinabuhi na ana man ginahitabo sa dakbayan na sulod sa 30 anyos. Lisod naman na bakwion. Pero kining oportunidad nga naa ni Ardot karon di na nimbalik. Kung makauna-una lang sila, si Ardot, labi na kung makauna-una lang, mutabang na lang sila siyudad. Ato na lang ipagawa ang tinuod niya impormasyon. Kinsa mga politiko, kinsa tanan. Aron atong gobyerno, makahimo sa sa mga laka nga makurihian eh. Nga di na mubalik katong sa unang mga kahimuan nga iligal. Wala kayo posibleng nabalaka sa dini, attorney, ilabi na. Kadtong mga kauban nila sa sindikato nga nakakaroon sa posisyon sa gobyerno. Ala agrata, hindi gina mawala. Pero ilan ning sabton nga part of the cleansing process mao ni siya. Kay ako bitaw ning giingon sa una pa. Bisan pa og mawala si Aldong, mawala si Ardot, kung di ta kakuha sa insaktong impormasyon kung unsay extent sa ilang syndicated kuan organization. Di nato ni masulbad ang tanan, no? Dili nato kakuhaan og kasulbaran sa hingpit ang atong problema kung dili mahibawan sa atong gobyerno kung kinsa pagyud ang apil ni ini kung unsa kalaom kini nga suliran. So ako naglantaw ko anata nga hinaot unta ang putas Ginoo nga lamdagan si Ardot nga mukooperar siya sa gobyerno nga iyang ihatag ang iyang kooperasyon. This is the best opportunity, oportunidad kani kahigayunan ni Ardot nga once upon a time bisan sa nang hitang kinabuhi, nga gilait sila sa mga tao, kasukan sila sa mga tao. Di ay higayon nga gihatag niya sa Ginoo, nga makatabang siya sa atong dakbayan. Mauna ni ang higayon ta. Tanaw na ko, I hope I am correct that this opportunity is providential. Correct. This opportunity nga makatabang pagyod si Ardot sa atong dakbayan, mauni lakang nga hanay sa Ginoo para kaniya. Triad ni sila, attorney, subot pa sabot nga di lang siguro na yung kasulbad sa mga sindikato sa Pilipinas kundi sa other countries nga kutay nila. Yes. In fact, akong tanaw na kung why Taiwan is holding him. Yes. Seriously, it's because Taiwan would like to solve. Gusto siguro sa Taiwan government kasulbahon nila na ay sindikato na yung pagsulod sa ilang nasod. Correct. Kaya wala yung sindikato na di kasulod sa Ardot dito. So there must be some people aiding illegal interest there, no? So, ang Taiwan, interesado sa dali. Okay, proven naman yun nga.
illegal entry gig siya. Oo. Backdoor. Kaya wala pa siya records of entry. Wala. And identified na sad kon na sikin sa itong mga personahe nga may pasulod niya. That's why ta, nakadumdum ko. Nga kining bag-ong balaod gipasakaron ganang landali una ganang yes. National ID system nga naman so may ID ni Ardo so may ingangan correct di ba nagdasag laingan pero mao ra yang litrato pero naatay national ID ana ma-identify dai automatic na uy dili man imo si Garcia si Parwinog man which can be which can aid attorney sa kaning national ID system gihusgan gyud yes ako nalipay man ko ang ID system kaya mga tao nga di gusto na katong mga tao ng dautan doon ay mga sekreto. Pero kana karon na patay ID system humana na. Isus Ginoo, dali ra kayo. Okay, pagtanaw nga ang naom nimo, kinahanglan mo nimo ngalan, pagtanaw ga lahi mong ID ngalan, ya maurang dagwaya, ma kung sa tuig gigamit Arnold nga ngalan. Albert Garcia Cruz. See? So, pero ang naong iya ha. Iya naong. So, kini ang Taiwan government interesado ani nga ilang masulbad sa ding sindikato sa ilang nasod. Kaya naman ginagdawat, Anita, di mo pwede guwa, magritso lang. Okay, pag abang lang daan sa hotel, yun sa pag-abang, kung may abot lang siya dito. Nga, di man eh, kasi nabot ng mga insek. Nga, di po siya tourist dito. Di po siya turista dito. So, kaya naman, makita din mo, nga naaging tao nga, na ako eh, nagdawat ganiya o nagtabang ganiya, mismo sa that is why, muna akong pagtuong, hindi sa siya buhian sa Taiwanese government. Eh gusto po may bawas Taiwanese government. Kinsa gining appeal sindikato diri mga Taiwanese. So ang iyang kaso ni attorney, kaso sa Taiwan, kaso sa Pilipinas. Yes, but I think very soon i-release na siya sa Taiwan. Pero diregyon ang iya. Diregyon because he's a Filipino, ang Taiwanese ana. I think di ka o kanang illegal entry lang ni Ardot. The Taiwan government can waive that anytime. Can waive that anytime. Siguro giimbestigar na siya karon to determine who are these people who were the accomplices of Ardot no sa iyang pagsulod. Kinsa nagtabang kaniya, yun kinsa nag-facilitate. So, but the thing is, as far as the case of Ardot is concerned, the Taiwanese government can waive that in favor of the Philippine government. Nag-wonder ko rin ang mga tao nga, nganong interesado kaayo ang Taiwan government sa kay Ardot? Siguro dili lang tiyali illegal entry sa mga tao. Dili, kinsa pa ang mga tao involved sa sindikato sa droga sa Taiwan? Taiwan, because naibaw sa sila involved sa droga si Ardot. Sa Pilipinas. Yes, kini bonita sa ni kadyot pero ihatag ginalis sa Pilipinas kay Pilipino man sa Ardot unya ni amon sa mga pending cases din sa ato so ako mo ra ginay kondam ko ta hinaut unta ng lamdagan siya nga mutabang na lang siya sa gobyerno aron ato maplastar ilabi na ang atong dakbayan nga ato ning malimpyo kay hangtod dili masuta ang tanan nga ilang bigit din sa sindikato sa atong dakbayan dili ta malimpyo ta. Dili ta malimpyo. Pinagi ani attorney mahimo ni siyang basihanan ba sa uban nga nagtagutago ang tud karon nga bisan pag usa kang powerful sa pagtuo sa dinhi paka pero kung once nga mulayas wala gihay sama kung Ginoo ni magtudlo. Yes, mo na akong giingon nga magkataas-taas ang panahon sa apnan gyapon kas gobyerno. Labi na karon the process now is more sophisticated. It's not easy to deceive any country now. Okay. Wala ta high teeth o sa mga bata pa high teeth. High teeth na ta, matrace na ka. So kini po, muna yung sa katimailan nga ang kamot sa itong balaod, taas-taas yun. Sa kaahal tapingon. So muna ta ang akong tanaw, inaot, yung mga kooperar na lang. Aron masulbad na to ang talang sindikato din sa dakbayan. Kaya karon wala pa na to ni masulbad. Na-identify na to, pero kinsa man ang mga nilang bigit ni ini. Wala pa gina ma-identify. Na I think, tanaw na ko si Chief Espinido o sana sa iyang ilang tao. Kaya ang iyang pagtuo nga malimpyo yun, nang hilabot ganit siya, aning nobot bahing. Kaya ang gusto niya malimpyo ang atong siyudad. So with more reason nga si Chief Espinido mas interesado nga makuha niya gikan kang Ardot. Ang tanang impormasyon aron malimpyo na to ang sindikato sa dakbayan. Si Chief Espinido, kabahin ba sa team nga mo investigar kang Ardot din sa Pilipinas? So, wa ko kay Bao. But the thing is, dako ang posibilidad nga ang CPNP muhata ginig higayon. Kaya taga din niya magod si Ardot. Okay. Na he is being charged of the crimes that he committed din sa ato. Ang iyang krimen din naman sa ato. Yes. So, naagay opportunity ang atong Chief of Police nga maka-istorya ni Ardot. Ang Chief Espinido is holding now sa
mga testimonya gikan sa mga kagrupo ni Arthur. Yes, na yes. Ilang mga dinagpan. Oh, yeah, this is the opportunity that Chief Espinido could now validate all the informations gagikan sa mga tao. Kaya ang mga tao na daghan naman ang nanumbong yun ni Chief, no? Di naman ato ni Mampungan. Nanumbong ang nadakpan, na ay nanumbong na wala pa makasurrender. So ang nadakpan o wak madakpe, nanumbong naman. So si Chief Espinido has all practically, I think, ang iyang impormasyon na nakuha, it's more than enough na iyang magamit pag-istorya na kang Ardot. Di na siya maglisod na i-validate na wala niya. Na kanang itabo gani sa iyang dotis in. No? Isulti naman siyang sakop. Huwag bayad-bayad o kurente na. Niya. So matawag na ito nga exciting ang pagdakop ni Ardot. Yes. Tungod kay Mukutay ni sa kasulbaran sa nagkalailaan krimen yes. Sa tibuok Pilipinas. So yes. Yes. Dako kayo ni. Dako kayo ni. And I hope muna na akong amputa nga si Ardot. Nahitabo naman ang tanang nahitabo, dili na nato mabakwi. Pero hinaot lang nga magpabilin unta diha kaniya ang gugma sa dakbayan. Nga iya pag yung matabangan ang dakbayan kung iya na lang yung itugan ang tanan para malimpyo ta. Mao na akong damgo ta. What if di ka siya mag-operate? Kasi nahitabo niya. What time mahimo, the cases will proceed. Dayon. But later on, as the case magpadayon, mabuksan ba? Oo, naagyan po yung possibility. Malangan. Pero kung iyan na lang yung mag-cooperate na lang siya, face the music, kala yung mga kaso, ato bangon, naniraman na. How do you know? Now, for example lang ni Ako, Simba ko, kung mag-cooperate siya completely sa tanan, magpa-convicto siya, ipardon siya sa presidente. Kasi yung buot, nigong, sige, tugan tanan, limpiyohan na tanan, sige. Naman kay kaso, ato ba nga, sige, plead guilty. Pag humali mo plead guilty, ipardon di ka. Dili na imposible. Dili na imposible. Kaya sa cleansing process. Yes. Yes. Total, ilang mga butang, na alamas amla. Alaman. It's being attached by amla already. So, dili na, listen. Akong tanaw kung si Ardot mag-ooperar lang sa gobyerno. Dili imposible kung makita ni presidente nga nasulbad ni presidente ang daghan kaayong problema sa tibuok Pilipinas nga nahilambigit ang mga baruhinog. Dili imposible nga mayon ang presidente o sige. Pagtarong. Plead guilty ka. Kung magsintensya nimo. Pareho ra siyang giingon ba? Yes. Pulis. Sige, plead guilty ka pag human ay pardon ti ka. Babasa po nako. Human basa imo sintensya, babasa po nako akong pardon. Di man imposible. Posible ka nga, with this situation ni Ardot karon, makapausap ni sa political landscape sa Misamis Occidental? Definitely. Kining political landscape sa Misamis Occidental, the moment Ardot starts talking in truth, the truth about the real situation in Miso, the political landscape would definitely change. So, nagpasabot ka ni mga congressman, governor, mayor, ani karon murag, pwede? Dili pata kasiguro ano. Until mo reveal si Ardot sa kamatuoran sa sitwasyon sa atong lalawigan, kalabot sa kalambigitan sa atong mga politiko, sa mga krimen nga nahitabo din, ilabi na ang droga, dili sila kasiguro. Because one thing I'm sure, ang presidente interesado kaayo nga masulban ang problema, dili lang sa Osamis, kundi sa tibuok Misamis Occidental. Gani ang presidente interesado nga mahimong instrumento silang Ardot nga masulbar ang suliran sa krimen sa atong tibuok nasod. Kung nag-mention gani siya sa mga nasa narcobis. Dako kayo ni ta. Dako kayo ni. Kaya mo, muna lang akong damgo nga si Ardot sa inunta, sa iyang kinabuhi na ngahitabo naman ang tanang ngahitabo. Di naman ito na ito mabakwi. Ako igo na lang kumanginaot nga nauntay nagpabilin sa iyang kasing-kasing pagmahal sa dakbayan nga iya na lang mutabang na lang siya aron malimpyo ang atong dakbayan. Kung nagtanaw ro si Ardot Atone Basinto ay TV Taiwan, sino ni sabi niya? Dot, ampo. Ayaw bulag sa Ginoo. Kining nahitabo sa atong dakbayan ta. This will go down to history.
mangawa na lang ta ato mga apo. This should become the greatest example of how we survive for 30 years, then the greatest example of how we will rise up again kung saon pagbangon sa mga usamis nun. Sa human nga milabay ang unos sa atong dakbayan. Akong tanaw, og naapay nagpabilin nga gormas, di lang ko na siya tawag ardot patok. Napakay nagpabiling gugma tok sa atong dakbayan. Tabangi, tabangi ang gobyerno. Kaya wala ay makatabang sa gobyerno ikaw. Makatabang sa gobyerno ikaw. Inuntay, sige, nagsala ka, naghangkag krimen, sige. Nahuma naman to. Di man to na to matalikdan. Pero tabangi ang the greatest para na to. Ang kinadaktan nga ligasiya nga mabilin sa mga paruhinog or si Ardot ilabina. Ang kinadaktan niyang ligasiya nga mabilin mao ang pagmatinud-anon sa tanang nahitabo sa dakbayan nga mukuupilar siya sa atong kagamhanan aron malimpyo ang atong syudad. That is the greatest legacy that he can leave behind. Magkaunsa-unsa man ang kinabuhi ah. Naunsa man ang ilang kagahapon, Ardot would leave the greatest legacy by helping the government clean our city and our country. Mao gani akong ibilin yan ta. Salamat kay ta sa imong pagani o ginaot nga nining mga yanong mga una-una ang atong natampo. Nakahatag tagamay nga tampo diya sa inyong kalibog, tampo sa diya sa inyong paglaom ng dakbayan sa Osamis o tibuok lalawigan mahimo nga malimpyo sa nagkadiyang krimen diin nahilambigit ang atong maigsuon diri sa dakbayan. Maying hapon. Matag usa adunay nagkalain-lain nga mga interpretasyon o mga nakita kung sa man mamahimong epekto o sa nakita diha sa pagkadakop kang Ardot Paruhinog. O daghan ang nagalaom nga pinaagi sa iyang pagkasikop, matagan o period ang mga pangutana nga dugay na nga gipangutana sa katawhan di lamang sa taga-Misamis Occidental kundili sa tibuok Pilipinas. Kaubanan tibok para sa CNBC, Mineral Broadcasting Channel, of course, with Rexel Lumawan. Patong pasalamatan si Attorney June Fernandez sa layan sa mga higayon dili sa atong panaguban. Ako si Tata Rojas, magpasalamat kayong tanan og moingon. Kung ikaw maayo, gigiyahan ka sa pagkamatindanon. Dagang salamat. Punto sa katawhan. Punto sa